Hala, wanted ka to bang? Available pa ni, yung apply ko. Ayo. Hi, te. Naunta ko ito yung te. Te, available pa ni mo wanted ka tabang. Ba't pwede ko? Oo. Buti. Apply yung takog katabang ti kung okay ra. Napa ba te? Available pa ba? Oo, mga apply ka? Oo, mga apply yung takot te. Siya, saan mo mga apply? Ay, nga. Baawa mo sa tanim mo masugo kay wak para sa kahit ka. Need kay nako te. Sige na te. Bisin mo kay promise ti kugihan kay ko te. Di ka magmahay nako. Yan eh, kahit ka. Kugihan jud kay ko. Ang katabang din mga wak para lang sad niya, mga tulor ka adlaw, mga hawa. Basig Ay, ikaw, dili, mahawa sa ka. Ay dili te, dili jud ko mahawa te bisag ari ra ko dire mapuyo sa okay ra jud kay te. Di jud ko mahawa kay kinahanglan kay nako ang kwarta para sa mga pagwapa. Ah, sige, hanlan mga kadawaton taga, andali dayon tre. Yes, salamat kay te. Ya kakabaw ka sa trabaho dire. Kibaw kay ko te sanay kay kuan. Lingkod sa ang trabaho na to dire kuan raman. Salamat te. Manilhig, nga magluto, manlaba, malimpyo, mano na imong trabaho di are. Kaya ka na nako tis magluto tis. Lami kay ko magluto. Lamig din yung mikit mo. Sige, kumaka ka manilhig. Oo, kumao kay te. Guwapa kay tanya. Kumao gyud ta man te. May noon. Okay. Gamay ra no trabaho on dire. Oro na yung trabaho. Pwede na ka manilhig. Kanang soyat ka, may ba ka manilhig. O sige te, asa mo start ako lang te. Oh, Sige, okay. naay sinig diya to. Malihog lang pangita na sinig. Sige te, salamat te. Oh, nara diya na. Dari lang ko mag-una diri kay para ito na ito gawas. Kasi di ka naagwanta ha. Ay sus, kaya kanina ako te. Kaya kanina ako. Sama na? Ay kuya, may buntag. Nakoy bagong katabang. Ha? Katabang? Oh, Ay kuya, may buntag ya kuya. Sukalan ka naman sige ko. wapa kayo no. Hello po. Day, akan ako na sinig ni Day. Ay, okay na. First day ba yan ako Ay, kuya? sige na. Likod yan. Ako nilihig sa Oh, tawag ka. mapawala na tabag ko katabang kay manihig hindi ka. Unsa naman tawag ka? Ako silih ka na. Ari, pungkuday. Unsa naman tawag? Di ka maluig kagwapa na imong siligon. Unsa? Baliktad kuya. Di ka pala ka. Ako na silih. May day na kay kayo. Wapa to katabang ika na manihig. Uy, nung say. Ay, Ato na, ito pungkul. ay, siya may Kuling ko nanihig. pa jud ko? Oh, pungkulan na Siya may nanihig kay malaban ng ta. Sige, may laban na. Isang taong ka. Ano na naman. Punon gamay ra hinoni. Okay na te. Diyan to ra. Nara diyan. Ari ko malaba diri sulod te. Da, asa mo ko imong kataba? Nadia, ano ba? Ano naman? Unsa imong ipalaba? Ay, usap na eh. Sabang ni mo, na di pinabuhon. Uy, Day, ako rin labanan, Day. Ako rin labanan. Ako lang kuya. Ayaw. Ako rin labanin ang unsa mo ka, uy. Ako rin labanin. Kasi yung mga tabuha ko ng Tisiyara ko na yung manlabat eh. Ako rin eh. Ikay, malaba. Oo, ha? Yain na, diyan na. Gundi mo kuya. Oh, unsa? Mano mabiyaan na mo katabang mas sweet hindi kini si kuya. Oo, tinuuna na eh. Sulti, anda ka, Day. Sulti kayo manggaon ako, Day. Basta mga katabang pinangga ka. Yain lang na, diyan. Bila pagluto na, diyan na pala pa. Sabi mo naman, pagluto na, diyan. Mga unta. Magsukat. Hukan na, Day. Hukan, Day. Kaya mga unta, Day. Anak ka na, noon. Kaon na gito, Day. Katabang, Day. Kaon na gito. May panalang. Uy, wala na talaga. Kuha, malaba, panika. Ang laba, uy, nang unsa. Kuha, mo magkukipakuha. Ngayon ka, mo na yung malaba. Unsa mo ka, uy. Atong paghaon ng mga katabang, yung anak siksik kay gwapa. Parang dili mga manguli. Mga tuyo. Kung ako'y malaba, hindi ka mo. Hindi ka puli. Ay, sa pagkanara sa dito. Hukan mo, yung mga unta. Ako rin na ba? Ako'y malaba, hindi ka mga. Ako lang dagang. Unsa man ka, Ngayon, uy. magkotag katabang para malaba. Muhang ilubon. Hindi na kinahanglan pag... Ato. Pag-andam rin plato, day. Mga unta, day. Ay, hukan. Ay, sus ka ayo.
ka na day mo ana maguna day. Oo, kaon kita kaon. Kumana na kaglaban, ano naman ka dali? Amang naon magkatang naon pa. Yung mana kaglaban. Ano ra kani? Kadiyot ra kay na. Suka day. Suka na kay gusto mo nga mo. Kaon na mo nga mo. Suka na, yung tawag ko na mga mo day, mga na. Sige, mga on mo. Huwag ka na yung mga mo day. Kuya. Kuya, ate, diri na, mangaon na mo. Ah, sige day. Sige day. Gutom na na, para ba na? Ah, day. Duha lang ka plato day. Duha lang ka plato. Duha lang ko plato tayo. Kunya ra si ate nimo pakanake. Out. Kaon dagang. Tingnan ako, muray una. Ah, sige. Tingnan ako, pagsuka ng sabaw. Day, Sabaw day, dito. ang imong t-shirt day naabot ari kanon. Ay, kanang bagreso. Tayo. Kanang mo ha, sir. Dira mo kutsara, sir. Kana. Para mo sadaan. Sir, gusto rin mo sadanan, sir. Una ako igiluto diri. Unsa man na? Lambi ka ni, sir. Kana. Ah, kaolan rig. Day, dungan ta. Dungan mo kaon. Ako, inya na. Ikay galuto na sudan day. Oo, ako nagluto ani, kuya. Bungot sa uko. Kana may ganahan ako nga pakaluto. Si ate mo maluto day para kay day. Tilawin ni kuya, Si ate mo maluto day puti prata. Bungot sa uko kini mo niluto. Tilawi. Hinubi. Kaon na day, kaon na. Na, buko. Ay, salamat kay kuya. Imo na plato. Sige, kaon. Butanin ka mo na rin. Okay ra, kuya. Lami kay muluto kang! Ah, Lami muluto! Yakin day, kinamut lang ko day. Ako saraon ako day. Ako kapakan. Ay, ayaw kuya ka. Magbunuan ka ni ate niya. Himanggatin ko. Nga naman na, imo man nagyungitan. Inana mo na ba ang katabang? Bago pan abos ng kong galingon. Ato pang kaon. Di ba kaya mamuhungit ako? Nya, ang katabang imuhungitan. Kamao naman kamo kaon. Siya, nagagak mo kaon. Dili day. Kamao. Ha? Kamao ko kuya, oy. Adi mo Sir, ako lang mukhaan tayo. Mukhaan na ako. Sige. Salbahes gid ni. Una sa una ang katabang din natagdolor ka adlaw. Ano man? Kiring, hinong kay ko kiring. Kiring? Kiring kay ka? Kasi agay. Kiring. Nawaya man nimo day? Wala man. Wala man ako. Wala. Ako lang sa Pinanggas. Ano mo tungitan mo nimo? Panggaon lagi na nato ng katabang bago na katabang kaniya. Ato yung panggaon. Ampun na sa ampun. Sapot ko nimo ay inana ka. Ngano man? Ito katabang nalaya sa burot. Ngano man? Kay tungod kay gwapa imuha lang hungiton. Naglain na huna-huna sa mga meat na to dire. Bungog sa Imo ulo. na hungiton. Naglain na sa huna-huna ug man na mo ulaya sa Saga!